Kung di afford ang Eras Tour ni Taylor Swift, no worries, mga kapuso, kay ani ay Cebuano version nga padayong nagsabag og good vibes alang sa mga Swifties. Ila-ilahon ta siya pinagi sa report ni Mark Reggie Abella. Pakurati ang imong Swift friend nga di makatambong sa Eras Tour ni Taylor Swift. Guess I get even. G, kaya niya ay Taylor Swift sa Sugbo nga gituman ang pangandoy sa pipila ka mga Swiftie fan ang feeling #ErasTour. Siya si Taylor Shite, ang uponganong impersonator ug usa ka drag queen artist. Sa tinuod nga kinabuhi, siya si Pupoy Dilano, taga Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nagsugod ang iyang pagka-fan gumikan sa iyang higala ug isip usa ka makeup artist, gisuwayan lang niya pagkopya ang dagway ni Taylor. Gikan sa moves, looks ug mga iconic nga mga gesture ni Taylor, in just one year natunan niya kini. Ang mga Swiftie kay they really love so much Taylor nga kana bitawng bisag makita ako nila as a drag impersonator, more ilang love kang Taylor kay ari pod nila gina show nako. Gawa sa kasadya nga dalit niya sa mga Swiftie, aduna usay kasing-kasing sa kalikupan si Taylor Shite. Gani, mihalad siya og performance sa mga mi-volunteer atol sa clean-up day sa Lapu-Lapu City. Si Shite, motambong sa Eras Tour sunod tuig Marso 9 kay nakalukat na siya og ticket. Singgit sa mga Swiftie, #SanaAll. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rajabella. Balitang Bisdak.